Tiyo, nanugon ra ba to si Sir Marlon nga karon karong Sabado, mamisita ko na siya diri sa ato? Ha? Si Sir Marlon mamisita? Kisa mo niya mamisitahan, day? Kanino tanaw, day, oy? Silaklak ko no, Tiyo. Wow! Really? Oh, no! That's my dream! Silaklak ko yung pamisitahan, day? I cannot believe! I cannot believe! Silaklak ko yung gilito? Silaklak lagi ko no. Oh my God! Ang akong mga panganti sa kinabuhin, matuman yun! Ay, naku to silaklak! Ay, naku to silaklak! Sabado ra ba ko nasbuntag, Tiyo, ha? Uy! Mamisita siya. O di ay! Tinuod yun na imo ang pandungog, day? Tinuod yun kayo, Nga si Tiyo. Mr. Marlon yun mo ay mamisita? Oh, no! No, no! Whatever! Tinuod gini ay, uy! Ako gipagwapahon kini silaklak sa Sabado! Ako ginyang make-upan og nindot yun kaayo! Ay, ginoo ko! Bongga! Selamat tuon. Kaya ka? Yayay. Ang maayo, no? Tiyaman. Adto ka dito ay sa ikatulong bungtod. Nga ikaw? Oh, maginahinay lang paguglakaw. Hanggang mag-abot na dito gid sa tumoy. Ay dili maayo. Kinahanglan didto ko ikaw hinahinay kag lakaw. Maubitaw na. Amo na rin eh. Mao. Oh, sige. Mm. Aras ako. Sige. Mag-abot ta dito tumoy ha. Dito na lang sa bahay ni Sir Tito. Sige. Ha? Oh. Iday! Maka, nasaaglay ka. Maka, nakitante ka. Di ba, layo raman kay ka sa imong agianan dito sa imong trabahoan? Sa Lurnas Furniture? Oh, Nabot man ka din eh. ganahan lang. Noon sabi ata. Delikado mo ning lugar ha. Kaya kung dito paunta ka ni Agi, wala, ganihara unta ka naabot. Ako ning gitoyo kay ganahan ko moagi dire. Day, layo kay ka day. Ubanan na lang di ka. Pagsubay na lang tas lakturanan. Kaya kung anay ko ka musubay, layo kay ka. Dugay kay ka maabot. Tana? Very good. Ika, guwapa. Ha? Nakaulas ito, matulog-tutuan. Ayaw ni din eh, kay Lurkat. Dali pa tayo. Kaya samtang nagagiyagi na din eh, hindi na mga bayaban sa taon. Ha? Wala na eh. Ay, ito pala eh. Uy! Sir Marlon! Hala, Hoy! Anong niyama mo din eh? Lumingaw kini dapita. Ay, wa sir oy. Si Simon ug ako ngita mi sa kanding. Unya kini si Helen kanang padung siya sa trabahoan sir ba. Unya nasaag lang siguro siya sa agianan. O tong naabot siya dinhi. Nya karon ako siya ihatod padung dito sa Surkatanan padung siya trabaho.
Diha man ko may sa paagi, sir. Nya, masaag na hinuon ko. Ngalig nakatugaw ko sa inyong luling hayo din eh, ha? Wa sir oy. Na saag lang ni siya, sir mao nang akong banan. Di ay, mao ba? Kunya? Padayon mo sa inyong panaw. Dai, atong tanay. Ha? Tami sila. Sama, sir. Sige, Excuse. bye. Excuse me, kamay kabayan mo sila. Ayaw mo, ha? Dali. Hoy! Asa mo, Bon? Amon, dali man. Naamay dakong iro. Oh, may kay mo agi sang baboy. Re! What's up, sira? Oh, lagi. Ay, pangali. Ayaw, sir. Patiri, lagi. Patiri. Ko, ayaw. Ini baboy. Tinuod na gina. Kinahanglan gyud ito si Piaton. Kinahanglan magpagwapa ka sa Sabado. Kay tinuod na gina kasi Sir Marlon, may mamisita nimo. Tinuod ba ka na si Sir Marlon ang mumisita nako? Si Lilay mo ay nagsulti. Nga si Sir Marlon, mamisita gyud mo kay way laing gwapa din sa tulugan. Ikaw ra gyud anak. Dito maibog na ko si Sir Marlon, maibog ka to na. Ay tinuod na gina. Tinuod na gina. Ano lagi si pangandoy tayo ay? Uy, ano ko rin taon dili ko mangandoy nga tinuod na magyud na. Saka, por iso, kinahanglan nga ayuhon gini mo pagtagad si Sir Marlon. Pananglitan, kung magpadungog-dungog ay siya, nga nakagusto siya nimo, ayuha gini taon inday. Ayun si Piata, kay maunag yun nay. Mahitabo nga, madato na yun Sus, kanindot lang katay no, kung si Sir Marlon mapakasal ako. Sus, matuman dyan tanan imong pangandoy tay. Imong dream cars, imong house and lot. Stang, mapalit yun na nato. Mao nga pangariglar gyud ugma ha. Ayaw ka pala ka. Ako'y mahibaw ni mo sa make-up. Mao nga ayaw na to pag-ayo. Sigurado juga tay na ako dyan tuyo ana. Ikaw lagi. Di ka si Agaw Lilay. Dili lagi si Lilay mo pamisitahan. Ikaw klaro itong si Lilay mo gitugon ni Sir Marlon. Oh, kung mangumuran siya nako tay. Oh, sugton jud dayon ako. Uy, ayaw, uy. Ayaw usa. Abi parang humo kay kag ilong. Uy, easy to get. Mawabi na itong kaliwat. Magpagigayos ako, uy. So ano ko pagbalibad tay? Kung baka tinana, gumanguyab din siya, ako ding sugton. Sama sa ni tatay palibugon matag maayo. Ingna nga, di pa ka nang gugma-gugma. Muiskuila usak ka, kay gusto man ka magmaestra. Unya, ayaw pagkusmod ha? Pahiyom yun. Smile! Smile! Naunsa mo sa ni si tatay. Uy, mao naman ka na, tirada dayon to. Ayaw lagi usa na. Palugit-lugit usa. Panirili ba? Makalibog si kada. Kanananong mamisita na ang tao, niya sugton no na kay nako. Stang. Basta, ha? Igat pa sa di ay. Uy, paminaw, sa Sabado, sayo o kaligo, ha? Kaya mag-ilis kag nindot kay Silina. Kay ako taday yung kang make-upan. Nari ko Silina na nindot, ay. Agos! Kasayo na, ana. Uy, sus! Ako pa! Anay gon lala. Oy, Doy! Masa naman? Di man mo sugot si Tatay Simon. Si tatay ni mo di mo sugot? Oo, lagi. Anong taon, oy? Nga, Doy. Si Flor, Doy. She like me? Yung gisultian siya, Doy. Oo, akong gisultian. Gaaway man gaimi. Kay galagot siya nako. Nasuko siya nimo? Sa ato pa, she ignoring my personal appliance?
Sa to pati siya musugot nga iya kung pangasawon. Oh, come on. Oh, Flor. Ay. What will I do? O biya ni ma. Kabaw ba ka, Simon? Kanang mga babae, padili-dili lang na. Kadugayan, musugot ra na. Inga natin na sila, Doy. Wapamang ko ka-experience ko. First time pamangko na akong na-in love. Doy, can you do me a favor? Unsa man? Pwede tabangan ko ni mong Flor. Premiuhan bitaw tika kung iya kong subton. Simon, bisag wa pa na premyo, tabangan gihapon ti ka. Kay ganahan ko nga maminyo itong maldita kung man isamok sa amo. Maldita kay itong usa. Ikaw Doy ba? Ayaw awaya. Ayaw ha. Maldita man. Musukol biya ko. Ayaw nga na. Ayaw awaya lagi. Ayaw ka siya. Saan man mo pagtabang na ko kung imo na siyang awayon? Nasuko mo gito na ako. Isultian ako sa tatay gabi eh. Nanong pagig sinukmagay. Ay, ayaw lagi lang awaya. Am-ami, good. Saan mo na ako pag-amama na siya? Oh, sayon na kay na. Unsa may ganahan sa imong manghod, be. Para malipay siya. Sayon na kay na, uy. Atong palitan. Na, gusto ra ba kay itong bayhan nag ice cream o siopaw? Dito silang atiyong, tag-gis. Maura day na. Ay, sus. Atong palitan. Be, forta be. Dali na yun. Init kayo oh. Asa mo na og ibang butang. Ay nga. Ganahan na ba kay itong siopaw, ice cream? Bukra ba to? Balay ako. Na, katumbayhan na. Pag may gamay lang to, dako pa dito kaon. Asa pa dito? Sa mga Simon, Op, ay tanaw, ay tanaw. ano naman ang diya gipanuksok ni mo diha? Uy, tibok balay na ako alkansiya ni. Ay, sige. Tanaw diya kay basig may bawaan nimo asa na ko'y pangbutang. Kuyawa sa da. Asa pa gito ha? Tara. O pa ka mo man diha? Wa pa, watsa kay nalimot ko sa uban. Sa man na imong gi... Asa pa gito. Asa Tara. Day. Na, mao na diha ron. Okay, kini lang sa. Me, Kana lang sa kay nalimot ko sa uban asa tunog pangbutang. mao ron ni? Kana lang sa kay wa pa kay may tarong kita ni Boni ron. Kung mao ron ni mo ihatag nako, siya rin makakaon. Ako di ay. Ay, ayaw na lang sa kagod. Kaya wa pa man ta kahunat. Basta makahunat ta o basta kamo patanan. Ako may love sa akong siguroon ha. Para maayo sa tayang buot ba diha nimo. Simon, doon na ni sobra 15. Ako na ni ha. Imo na. Keep that change. Ano sa mundo siyo? Awa, nagkasobra pa mong gani ka. Basta, siguro alang yun si Flor, ha? Alang yun awaya siya, ha? Oo, lagi. Salamat. Thank you. Aris ako. Mutaginot sa dito siya baboy. Oh. Kamusta pa pagkakamaako? Kung maako ka na, akong ihatag ni mo ang kanat.